Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. O gana po niyong, magibuhat si Tar sila nga ritual kagabi og ako mo iyang puntirya. Supremo. Way malilong ning inyong supremo. Kung pahin na gani niya na, kay dili ako mahimong inguni ini, kung wa pa ko'y igong katakus og abilidad. Senyor Minard. Sinvergüenza! Nigara nagyudog maayo kanang babayhan na Supremo. Babae nga way mudo, kanahan di kagaral. Ilahog na lang ka nato nas buhay ang babayhan na. Dili mo lamoy ang buhaya sa karni ni Anang Tar sila. Kaya nga naman Supremo Minard. Makalanag! Onsa. Dakar, sakpan man, pakyas naman sad ko. Das ko ang Supremo, ikasabuan ko Dakar. Pirmi na lang gina kong palpak sa tanan ako mga tinguha. Pirmi na lang yun. Wa na lang gina ko katungod nga magmalipayon. Ay, ginap, Dakar. Mukadit ko nag-ungan ako bugat. Uy, Dakar. Gilok pa kayo na, ha? Ikaw, Rona. Salamat kay kaya nga ni akang madayog am na ako sa kagulanan nga buot muhas magdako. Ipayon gidayon ko ni mo. Dakar. Amping intaon mo sa inyong biyahe, Dong Jomare. Salamat, Daya Ingrasya. Dok Maki Ngano nang ingrasya? hinay-hinay lang taon sa pagmaniho sa sakyanan. Dili magdinalian. Ang unang oy, mauyod. Mauyod. Di magkia taon, Dok Maki. Dili yon. Aha. Papayin niyo ang pagikan di ay. Diya sa mansyon. Oh, Paminard, Ah, okay. magkita na lang niya diha sa karaang bahay pa. Sige iho. Bye. Sige ba? Bye. Dong Jumari, di na mo balik sa syudad ang imong Papa Minard? Wa pa ko masayod unsay iyang mga plano karon, Baki. Kinahibalik naman ko sa ila ang abogada. Gimingaw ka niya, no, Miss Krisha? Brenna, karon pa lang gani. Gibati naman ako ang kalaay. Oo, ang kodo na ako. Gimingaw ko ni Jomari. Dali ba nga gisuportahan naman ni mo ang iyang personal nga mission, Miss Krisha? Oo, pero di lang gid ako kapugan ng akong kaugalingon. Mingawan kit ko niya kung malayo siya na ako og dugay. Ingon yun ana ang mahigog mano? Oo, no? So, ayi pa. Sugta si VJ Sandoval kung manguyab siya nimo. Ha? Wadi kuno ka makagusto tong tawhana, Brenna. Miss Krisha. Hi, Dad. Peti, iho. Ako kita Facebook mo mga post ba? Ikaw suod na sa papay, sinagop sa atol ni Lolayda. So lang kami manahigala ni Brina, Daddy. Hinaot ka na ni Halakotop, ha? Ako baon sa imo. Ikaw tila pwede makikirelasyon sa babay ngan Brina. Daddy Swami. Ako, Professor Swami, ako ka na imo tati.
Pero ako suko kon ikaw tuman sa imo gusto ba? Pitsi ha? Unsa man ani dad nga naman ko hilom nga pagbati sa suod akong higala nga si Brena. Kadapito ang pati ka na papati ha? Ikaw ayaw supak aron ako di lagot sa imo. Hatagi ko rason dad. Kanabugat yun nga rason. Kung nga numusupak ka man yun. Kana papay pag umang ko sa tal sila. Kana siya, kana Brina, na tunglo, daba. Siya o niya hatag di bala sa imo ba? O posible hatag siya di bala sa ato negosyo tili Pilipinas o sa abroad. Dad, please. Ayaw ko kumidjahig sa maana. Basta, ako supak uyap ka sa Brina. No. Daddy Swami. Basta ikaw supak, ako imo amahan, ako na patay imo. Sangan sa kapatiran sa espiritual. Makahimo ka sa pagpatay nako, dad. Pilagi sa mercy killing. Kanakon pangayo sa higayon. Mo ikaw dire supak ha, Fidji Sandival. Anak di ay ni Professor Swami Sandivar ang batanon nga suod ni mong higala sa campus? Oh, Ma'am Rolida, si VJ Sandivar. Buutan kaayo siya. Salamat kun mao ka na. Ngawa di ay siya maliwat sa iyang amahang Chinoy nga labihang salbahisa. Ma'am Rolida. Oh. Istoryahon ko niya ang insik Bisaya nga si Professor Swami Sandivar. Nasayod ko kung unsa siya kasensitibo bahin sa babae nga halad unya alang sa umaabot nga katumanan sa propesiya. O kung mahimo, akong istoryahon ang batanong Sandivar gyud mismo. Gusto kong magmalipayon ang kasing-kasing ni Brena sa dili pa iula ang iyang dugo o kaputli alang sa kapatiran, sa espiritual ug sa kahingpitan sa propesiya. Yanong nanawag ka, ha? Usay akong ikalagat. Confirmed. Anak sa insik Bisaya nga Professor Swami ang batanon nga suod karong higala sa halad. Kung mao, isalig ko kanimo, kanang bahina. Sige. Kay may nahuna-hunaan na akong pamaagi, Menard. Inaon po unta nga dili mapakyas ang propesiya. Alang sa usa ka birhen nga halad sa espiritual. Ipasalig ko kanimo akong supremo. Salamat, Rolaida. Giampingan ko ang halad. Nagmonitor ko sa tanan niyang mga lakaw ngadto ug ngani sa eskwelahan ubisan asa siya mulakaw. May relasyon na ba sila si Brena? O ang batanong anak sa profesor? Suba pa ni Brenda nga suod lang silang managhigala. Dili ko gusto og hasol. Ilabaw niya sa pag-abot sa hustong panahon. Maugyog ka na'y timan Attorney Rolaida Bascon. Dako kayong ikatabang nako. Ug sa kapatiran, ang abogada nga si Rolaida. Maong di kugyod siya buhian. Kasaligan kay siya. Ug siya na ang umaabot unya nga rayna sa bag-ong kalibutan. Ang paraiso nga mao ang yuta sa adlaw kun Tierra del Sur. Nalipay ko nga way na utang nahitabo kanimo, ma'am. Salamat, Ingrasya. May ipangutan ako nimo. Unsa ka na? Andam ka na ba? Ha? Andam sa unsa, Ma'am Rolaida? Baka mao kag yung muda sa imong papel. Makabao kag mutago og sikreto. Mao kanay kabiliban ko nimo, Ingrasya Larena.
ni Loretta, karang ikatutok sa ako ha. Ikapasok ko sa ako, ha? Kay ngano, naaba di ay rason aron masuko ko nimo Professor Suwame, sir? Ikaw diretso sa imo toyo. Bahin kini sa imong uniko iho ug sa akong Brena, ang halad. Attorney. May buot kang isulti? Sige, sige. Una sa pagsulti, Professor Suwami. Mahit sa piti sa tipar. Sa ako o di ko iho ba? Kay unsa ba day ang bahin niya, ha? Unsa, Professor? Salamat sa pag-invite ni mo nako din Pita, ma'am. Dili na ko magpasikot-sikot pa yang Sandovar. Andam kong maminaw, attorney. Gikasulti ko na ang imong amahan, si Professor Suwami. Ug nagdako ka kuno nga nasayod sa doktrina sa kapatiran sa espiritual. Oh, mo kini tinuot. So, wa malilong nimo ang mahitungod kang Brena. Si Brina og ang propesya nga sumaha pa sa nasayran kong gikan sa pagtulunan sa kapatiran sa espiritual. Doon ay koneksyon. Ug mamatay gyud unya siya sa gikatakdang ritual. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!